Giauhag sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda ang mga motorista sa pagplano sa mga biyahe ug tas-an ang pasensya kay makasinati gyud og paghuot sa trapiko diha duol sa utlanan sa Talisay City ug sa Cebu City sa Cebu South Coastal Road. Tungod sa gihimo nga road maintenance sa lugar diha sa atubangan sa Talisay City International Port nga pa northbound. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga agi kini og tubag sa mga reklamo sa mga motorista nga mulabay sa dapit tungod sa naguba nga parte sa daan. Tungod usab sa kadagko og kabugat sa mga sakyanan nga moagi sa dapit, ilabi na sa mga masud o gawa sa International Port. Gisugdan ang pagpatrabaho og mulanat kini og 15 ka adlaw. Ilabi na nga mulanat og 3 ka adlaw ang pagpagahi sa semento ug ang pagbuhos sa semento hinuon matag dili peak hours. Adunay 4 ka mga block ang ipaubos sa maintenance. Hinungdan nga imbis 3 ka lanes ang magamit sa mga sakyanan, 2 ka lane na lang una ang padung sa Cebu City.